guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys is naaway trabaho karon si Milyang. Kay karon is November 2 na nag-celebrate ang kalibutan. Tibuo kalibutan mag-celebrate de. Nag-celebrate ang kalibutan of All Souls Day. All Saints Day. Basta kay kalag-kalag ang tawag sa Bisaya is kalag-kalag. All Souls? All Souls Day. So, araw ron kuno sa mga kalag. Yung mga kalag noon ay mga araw. Pero kami guys is, i-respect na ko ang mga nag-celebrate. Pero kami, dili may mag-celebrate o kalag-kalag. Sa unang celebrate may, pero karon dili na may mag-celebrate. And so, kay kalag-kalag man karon lagi, why trabaho. Ana si Atan diri sa balay. Tara. Ay, Milyang. Say hi, Milyang. Milyang. Diba? On duty. Wa siya duty karon pero naka-duty siya sa TV. Unja guys, alas 12 naghuman na mo paniudto is moadto na pud mi sa Antiquera kay bisitahon na mo ang mga igsuuna na mo didto ang bilan sa mga bata dara pod. Miyamo. Okay ra ka de? Wow. So karon is dapat maapil na mi karon sa ride sa Lubag Motor, wala mi ni apil. Lubag Motor mag-ride sa karon Taman Mabini. Ganas lang buntag minggikan pero wala mi ni uban kay nagalain ang hutian gana pati sa kita. So karon guys, ang among buhaton karon, ang ahong buhaton karon is mamili mi ni Miyamor og mga si Miyamor, mamili og mga sinina nga among mga dili na maigo o dili na mo gisuot o wala na mo gamita. Kaya mo ipanghatag sa mga bata. Gusto suot, no? Mo nang trapo. Dito guys, sa una ang mga sinina namo, among ipanghatag sa pipilian na mo mga sinina nga dinagamiton nya, among ipanghatag sa mga nasunugan dito sa Buoy, itong lugar na mo sa Buoy. Kaya namin nasunugan dito, mo nang among ipanghatag. Daghan to among ipanghatag usa ka sako bag nga dako. Daghan kayo among ipanghatag pero natlinga ko daghan gyud may sinina. Kay the more day kadyo ka muhatag, the more pud gaday mo abot nimo. So tinuod gyud ang bulan sa bulahan ang naghatag sa nagadawat kay nakabantay ko sige maghatag. Nana poy laing mga sina, mga bot nana poy manghatag sa mua. So kung unsay naa ipanghatag dapat jud i-share na to. Kay para si Lord pod maga-bless ato ay. So nana mga naghuwat diri oh. Okay. So mamili na mi karon og mga tinubuan og mga di na masuot kay para mapakinabangan pod saon man pud ang mga butang di ba kung atong tamukan sa atong kaban o tamukan ato sa atong kabinet na di magamit uk ra na kanabang o bangtok di ba so may nang ipanghatag na lang nato para at least magamit pa sa uban kay naman di mga gamit nato nga para nato di na nato magamit pero para sa uban nindot pa para nila kanang ano sana para nila kuan pa ba kanang ano kapakinabang pa pero sa imuha ka wala na magamita. So mao to mamili mi karon ipakita na ko ninyo guys kung sa akong mga napilian nga ipanghatag. So ako ra mo i-update inja. Highlight. Mo siya si Boy Tapang Junior. So see you later guys. Okay, pagawas na namo ang among mga relief goods pa kay Marje. So dara ako kaning usa ka inganin ako kanay tanawa. Kini sudlanan ni sa mga sinina nga panglakaw kintahay. Napoy sinina nang mga pangkamang. Nay panglakaw og panguran. Ang panguran ta pa didto nya ako dito kali sa unahon. Then kaning malita mga sinina ni Miyamor sa ako sa ingnan nga pilian kun ija ijaha nga dinan ja masuot. Daghan pag sinina tas Miyamor to sa bahay sa Buoy kinadaghanan jud dinan ja suoton. Kay lagi amo mga igsoon tos Manila ang ilang mga sinina ako dito ilang may panghatag pud dira namo man kami pud dira kabaguod pud sa mga sinina. So wow na kami so dani. So mamili na mi guys and ubanimi sa pagpamili sa among okay 101. So mamili ra mi ani guys kung unsa ang ijang mga di na suoton o dili na nandiya kaigo nya among ilahi then bahala lang mga bata kung unsa ilang mapilian. Okay, free okay man eh, char.
ang mga di na musugon. Masin dahil natin mo. Dangerous. Siking. Dangerous. Sige na mo, pili. Lagay ko short. Pamili ko sa kuagay sa kamalangan. So mamili kami guys, pakita natin. Okay, dara nakapili. Nakapili na si Margie guys. Kaya ko siya, diwata sa kamituhan. So guys, mo na siya akong napilian nga panghatag sa mga panglakaw. Yan kini, dili ko nang i-save. Ayaw na maglukso-lukso. Namili pa sa miya mo, wala na iso dire. So mamili na pug ko adto kana sa kuan. Basta magkuhan lagi. Okay, continue. Yo. Ani, ready na. Ready na isod. So guys, ari na punta sa amuang closet sintahay. So tanan. So kanay siya na diri is mga short, mga leggings. So mamili ta diri mga short ug mga leggings panghatag na daghang kadto. Jadi man kayo ganahan og leggings katulan ko. Nan ko mga short ka na mga fresh ra bitaw suoton sa balay. Ug mula ka okay rag leggings. Pero gusto jud ko kanang di igang bitaw di katul di init. So ibang hatag mapilian sa nahon ni guys. Kita ra man nahon enjoy. Ra man nahon enjoy. Okay, nagapadayon diri sa amuang balay. Pili-pili lang 5-5 Gs. Tayo. 5 Gs. Ito mamili na pud ta kanang malita na pud. Very good di. Isin! What? Naunsa naman ka di? Nice way na mga hinana. Christmas ni mo ha, Christmas ni mo. Oh, mana pa? Evacuate na kaya na may mga sina. Naganas Margie. Naganas yun ang Margie. Ano raw, salamat Shopee. Salamat shopping away mga mautak ko kanina. Mao din raw. Kanay sa niyo. Oh, wahi naman ka, wala noon. Ang mga wa nakuan di, ipang sud sa ako di. Ang wa napilian. Nawahi si Maraw guys, mawala siya kapili. Nahinlo na kuan. Guys, nagmahay si Maraw nga nang karon pa siya naabot. Ang iyang napilian mga pinilian na. Pilo na sa silang relief goods. Yung mata nagkabutsot. Hi butsot. Hi. So guys, mo to nagkabo sa ato ang relief goods. Away. Para magamay na ang mga labhunon. Bitaw ay para di ka na makinabangan pud ang mga wala nagikuan ba. Sayang baya pud. Matamukan ra. Yes. So dara ang mga busy pa sila. Piniluay pa. Wow! Ade. Ka din ay mo ha? So si Margie guys, pagka-recover lagi suot pa ni Jahan yung gabilian. So maura ta ang atang video karong adlaw. Gisuot Margie. Nagisuot Margie. Wa nagiubo. Ikaw po si Margie. So mo na to. Sila. Umbra ako madatong masinina. Ina din salamat Shopee. Umo taga eh. Salamat Shopee. Now Jared, salamat Shopee. Bye. Salamat. Salamat Shopee. Salamat sa inyong pagdanaw guys and see you on the next vlog.